Bisan dayon og juice nga orange. Ato tilawan ang kang Inday Duwariling. Yes. Super crunchy kamuti. Sa una, mga muti mi dito sa ilan ni Kuan kamutis ba? Manatiba. Sugi ko mga muti. Amo isugba. Nakakita mo ko gani nga. Naibalik yung kamuti barbecue. Palit ko. Nasa naglibod o. Bingka nga dawa. Dawa. Mo ni dawa nga bingka guys. Lami siya, pero buyag lang. Dito naghihimo sa lungsod sa Asturias. Dawa. Nam ko'y suki ani. Ya. Kada semana usahay kadua sa muari, palit ko karon. Ang palit ani. Okay kan ya, bingkang dawa. Matanas-tanlas sa tutunlan tamis. Mation kag kauhaw. Mangingkit. Dawa guys. Mga unta ninyo. Dai tintin. Mix mga unta mix, tabangi ko kaon ani mix o. Napay pan. Init kay pan sa kuan. San Jose. Mundot lang ka. Bagay sa kaunat. Nami kay ikaon. Karong dagan kayo kuam. Teruse. Nga unta. Maadto mi sa kuan guys. Atangin ni ninyo buhon. Maadto mi sa sana sa Uslob. Manakop mi og manok Bisaya. Amo pagkukuro na manok Bisaya sa bukid. Kadakop baka ko no. Sa una, sugi ko muna ko pala manok. Katkato na ko dito sa hundanan ni kagabi eh. Dakpan din ako ang manok. Karon kadako pa baka ako. Di ba ka malubatan ang manok? Magtigaman ang manok. At ngayon niya guys. Sugihaw mi og mukbang mi og manok Bisaya sa bukid. Puhon. Ngaon ninyo eh. Dagan kayo. Kani siyang kamuti nimo ni Inday Duwariling. Ako amiga. Mo naman na iya negosyo. Kauban ni ang kamanakulasa kadto si ako sister tumunto si magpalitan sila manakulasa. Kani si Mana Duwariling. Mo naman iya kuan ron. Kamuti. Asa ka siya nanguy-kuy anong iya kamuti oh. Dami ba? Wagi bukbok.
Yes. Kunya na yun na. 200 pay. Kuan na gyud. Pesos. Wait, he will be the one to do Yes, it. oh yes. Ang uli na. Sa una, nag-eskwela ko sa Kagkagan. Uy. Ang ako maestra nga buutan sa una si Ma'am Bitsy Custas. Abti kayo si Ma'am Bitsy Custas. Bright pag yun buutan. Pagka maestra. Ma'am Bitsy Custas. Sa puro. Oo, ako maestra sa una guys. Si Ma'am Bitsy Custas. Pagka grade 5. Balikan ko niya sa simpan. Sa una. 70. Abti kayo si Ma'am Custas. Buutan niya. Bright pag yun. Kabuyag lang. Nasa ko sa kamaestra si Ma'am na ako'y maestra sa una sa si Ma'am Arely Barintos buutan. Ma'am Arely Garciano. Dugay na to mga way back 1990s. Ito ko Ma'am Arely grade 4 ko ato. Ang Ma'am Bitsy Custas grade 5. Kaya nagbuwak ba? Gamit tayo. Pura buyag mga buutan to sila nga maestra. They are intelligent teachers. Suguon ko ni Ma'am Arely pagpapalit og linat-an nga manok dito sa ila ni Niri. Sus guys. May bisikleta ko. Buwintang bitaw ko sa bisikleta sa una. Magay ko mabuslot ang manok na akong gipalit nga isuod sa plastic. Guys, nindot ni siya kay dali mahilis. More on fiber. Hello? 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 Nasa kuwan mo! Ako yung katagay dito na makadiriwi! Di ba, magkata dito sa init doon? Ngayon na lang ka! Oo, napaanan ba? Ba't ka naman yun? Motom na ko lakuan si... Barbecue nga kamuti. Ato ta na kay. Inday Maricor. Upon. Judy. Mga anta Jud. Tubig na. Kamuti Jud. Barbecue. Na, uwan mo ano? Kabuyag. Saan na tayo? Uwan mo na. Si mo katagay ba na dito si... Di ba na mo response? Breezy daan. Yawa. Breezy daan. Mga anta Jong, breezy. Ano magsabi kami? Di ba mo katagay ba na dito? Sabi mo siya. Di na yung namori, ginas po kami. Oo, nakadaan. Si Manasanta. Kusog kayo ang kamuti mahalin doon kay pinignit mga tao. Dili, di ba yan, may 10K pag Friday. Nakanang point ko alam mo, ay pag quarantine na, kapag 6 months ba, wala po bayad. Na mo, nagipangayo karon. Nagpaningil na ba? Kuwang. Pinignit lami. Si Manasanta po. Paningil na ba? Di ba yan, may 10K pag Friday. Ay, bato karon. Day, Marjorie. Mga unta. Isang din ba? Bugnaw kayong juice guys. George, bugnaw kayong ice or our juice oh. Ano dito? Ulit na ka. So, sa una. Sa una. Oo, kami si Baylakog. Sus. Lami kayong Baylakog ang boat. Lugaon guys. Grabe. Kabuyag. Karon niyo ang boat ang Baylakog. Kabuyag. Pero karon namot na pa bakhay nanguhag boat og Baylakog. Ako sa manguha sa una ako papa kato ako puhan pradamag si Pamoliana. Manguha pa gid mi lapas sa unas dagat guys. Uy, ito na lang lapas sa ilam sa bangag bas bato.
Kung ano sa suba. Kung uli na ako, manguhan niya ako dito sa pansuba. Nakapabaka. Kin, sabahan mo hinoy! O, tama o. Gusto ko magay ko eh. Wabang ko hino, ay katong hino. Guys, gusto na kay ko probuyag. Sige, pauli sa nang. Hindi na ako mahulot ang pan, ibang kuwan. Ako na siya ibilin kay. Si Glinda may mukha na ni hulot, hindi yung yakit. Ayaw! Ayaw! Guys, ay mong kalimot guys ha. Consuelo TV. Kana si Consuelo. Mo ni ito na siya magpalitan og pan sa ilan ni Manakulasa. Ubos lang kami narining. May kayong pan ni Manakulasa. Yan. I-subscribe niyo guys, Consuelo TV. Na isa kalimting ako guys ha. Yoyo Otero Vlogs. Para aligre ba? Ay kalimot guys ha. Gusto ko na ba ko probiyag? Wala lagi mga